Hala. Hala. Hala, unggoy. Luol raman di kaayo. Wow. Bakla noon, ama na ngayon. Hi everyone, welcome back to my channel. I'm Simpleng Saldua, ang bakla ama. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-subscribe na yan and click the bell para updated ka sa aking video. For this video guys, magluto may panihapon lami nga sudan kay mag-road to 400 subscribers na ko. Salamat sa nag-support sa app o sa nag-like, nag-comment. Salamat sa inyo guys. And Nag-love. ang nag-like. So, magluto may Bicol Express nga pork carne. So, Pork carne. Pork carne. So, mag-kuha niyo. So, mag-Bicol Express, we need siya o gata. So, mag-kuha may gata sa among garden. So, ang garden na naadiya. Dapit ang coconut tree. So, dili siya makuha kung hindi siya katkatin. So, katkatin natin para makuha natin. So, abangan ang pagkakas. A few moments later. So, katkatin na natin with sanggo. So, sanggo to sa mga tanya to. Duwa lang kabutong kita lang. What? Perfect. Butong lubi. Ay, lubi rather. First time guys, para sa guys ako ni Watong Wagin. Kukatan ko lubi guys. Pasalamat kay Road to 400 na subscribers. Salamat kay Wala lagi mo dagway. kuhan ko rejuvenating. Rejuvenating. Hala. Hala. Hala, unggoy. Luol raman di kaayo. Wow. Wala ka easy guys. Kung nakasagot, ara ka easy. So, natin ko ang lubis. So, sibag so eh. Ato na siyang kudkuk. What? Ha? Bunuton o bukon. Tapos, kudkuron para mahimo siya gata. Para maluto na ito ang Bicol Express. Bicol Express Special. Char! Everybody na. So, hindi ba? Natong kudkuran. So, hindi sa bukid. Wala man tayo pakudkud pa sa sudad pakudkud ko karon. Ima no maro to kudkud at. So ko sa audio na. Ang samukan. Uy. Ano? Whoop. Mo. Awa dira Liam. Ato siyang Buntan. Sinamukan. Oh, no! Hindi kita maumanan eh. Oh, yung ulo lang bunti.
Ito siya guys. Meron siya pagbunot ha. Sa lubi. Hindi mawakli ba? Sinamukan siya. A few moments later. So, mag-continue taog. Bunot sa lubi. Nagpa-feeding among skitcher man. Tagaan among baby. Iyang juice og can on. Kami mo kaon na. Siyempre, yung feeding din. Ang feeding also shell can feeding. Fried chicken. Look. A few moments later. So, ato nang bukon ang ito yung bunot sa lubi. Kaguro natin siya. Pamay mo siya kata. So, let's go. So, magkagod na ta. Kaguro na natin yung lubi. Laban. So, kamulo ko kagodog lubi. Kamulo siya ugutad sa mga panakot. Akong partner. Say hi! Vlog 400 viewers. Road to 400 viewers. Salamat kay guys. Subscriber. Subscriber day rather. 400 subscribers. Salamat guys. A few inches later. Guys, sumanang biog. Humanakog. Kagoods. So, ato na siyang pugo. What? Pugaan para makukuha na itong duga. So, para duga. Para ay gata rather para luto na natin itong special Bicol Express. Hi! Pasalamat sa 400 subscriber! Thank you guys! So, karne simple celebration para sa road to 400 subscriber. A few moments later. So, mag-start na may gruto sa mga special Bicol Express. Kung sa tag-oil kayo, kulang oil. Dalaan kayo. Isunod ka rin. Ang extra nga karni, i-consumo. Ilauyo siya kay buko. So, ibutan ako sa wrapped. One eternity later. Ayan, giluto yun. Oh well, so, siya magluto karon kay. Special man, so special bisa sa kuha. So, special magluto para special ang pagluto. Ikaw nga ba si Mr. Right? So, ibutang na ahos. Wala pa di ay. So, ibutang. Wala may powder. Wala may powder. Pwede ito karon kasi natin tinimang ba? So, next ito ang karne. Karne ang next. Karne. Ang batong di ay. Batong po. So, batong.
Ano, di ba kaya nito? Bago na. Next is karne. Ayan. Gata walas. Ito ba ito? Second na hummus. Gagan kinisuduan. Isa ka barangay. Patra may mga unani. A few moments later. So, 1 month na ako nag-start og vlogger. So, 1 month pa na namo nakuha ang 400 subscriber. My God, salamat kayo sa nag-support, sa nag-like, sa nag-comment, sa nag-subscribe. Salamat kayo guys. Gabot big for in 1 month. So, kung saan lang ka, umabot mi og 1,000 subscribers guys, magpa-giveaways mi kay maabot mi og 1,000. So, salamat. Tungkol sa inyo kay maabot mi og 400 subscribers. So, guys, salamat yun guys. So, kung saan mo mga buhaton nga content, mga challenge para na sa inyo guys, kay gilab mi ninyo. Gilab ko ninyo. So, thank you very much guys. So, ang isa, na busy siya sa content ang mga challenges na mong gitang buhat para na sa inyo bala magkabuang may magkabalibala ang istorya o mag-inuso para makatawa para sa inyo kay Gamit ilang feeding. gilab niyo. So isa nagkauna. So kita na naman nyo later on ang among special Biko Express. See you. A few moments later. Ito na siya. So na guys, naluto na. So salamat sa mga 400 subscriber viewers. So luto miyani lang yung sudan kinaka 400 subscribers. So salamat, thank you. And diyan taban akong video ko. So thank you for subscribe. And thank you for support our live. So guys, see you in my next vlog. Thank you.